Misaad karon ang Cagayan de Oro City Police Office nga ilahang gamiton ang maximum tolerance aron nga dili na masubli pa ang pagpanghitabo sa Palalan, Barangay Lumbia, Syudad Cagayan de Oro nga adunay napasakitan tungod sa pagpangsukol sa mga residenteng apektado. Matod pa ni Cocpo spokesperson Police Lieutenant Colonel Ivan Binyas nga ilahang ipatigbabaw ang kahusay og malinaon nga demolisyon og unta dili na manukol ang mga tao tungod kay ila kining pagkasuhan subay sa mga gabayan og kamanduan. Ang kuman sa iyang tangkat sa K5 Charlie. So mayroon gyapon ang atong obserba pag-implementar sa red demolition dihan sa kita sa Barangay Patas, K5 Brigade o pangandaman sa Cagayan de Oro City Police Office. Ang maong implementasyon sa red o demolition. So doon ay kailangan puwersa ganito na K5 Brigade will be force kay lagi being a law enforcer, ifit sa katignatumang palaod. Kung ikaw po'y atakihon, so you have to restrain the unruly individual, the violent individual of team. Ang mga pamahayag ni Cocpo spokesperson Police Lieutenant Colonel Ivan Binyas. Detalye sa balita ang hatod kanatos di Tribayo, kini si K5 Rikim Sulita para sa kampiyon sa balita serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.